Ozamis City, Misamis Occidental, ug sa magtanong ka nato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta og may adlaw? Ako si Dazzle Humotikson. Kini ang Ozamis Today. Sa ito ang mga headlines. Asinso sa Miss Administration padayon nag-atiman alang sa kaayuhan sa mga senior citizens sa Dakbayan. 8 batch sa Asinso Osamis Livestock Livelihood Assistance Program gipahigayon, panginabuhian sa mga PWODs gipaligon. Asinso Osamis Administration gipaligon pa ang panghagamhanan sa mga kabaranggayan, komprehensibong barangay visitation gipahigayon. Hipis sa kapulisan gipaniguro nga malinawon ang Dakbayan uban sa kooperasyon sa katawhan ug suporta sa Asinso Osamis Administration. Asinso Osamis Schools Christmas Carol ug Solo Singing Contest 2024 magsugod na. Kasaulugan sa Pasko mas gipabibo pinaagi sa musika ug mga papremyo. Mga programa sa Asinso Osamis Administration nagpakita sa tinuod nga pagserbisyo sa mga lideri sa Dakbayan, pamatuod sa paningkamot nga ang matag pamilyang nanginahanglan makadawat sa gikinahanglang tabang. Ania ang detalye sa Osamis Today. Asan sa Osamis Administration, padayong nagatiman alang sa kaayuhan sa mga senior citizens sa Dakbayan. Itutukan ni Bernal Lacson ang maong balita. Ania ang iyong report. Dili kalibod way hunong og padayong gipangga sa Asinso Osamis Administration ang mga senior citizens sa atong Dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Attorney Henry N. Fuentes Waminal Jr. ug sa suporta ni hardworking Governor Attorney Henry S. Waminal ug ni 2nd District Representative Congressman Sanso Fernando Ando Fuentes Waminal, diin gikalipay pag-ayo sa atong mga lulo ug lula ang advance nga pagsugod sa DSWD ka-partner ang Osamis LGU, ang pag-apod-apod sa ika-4 nga quarter sa social pensions nga nagkantidad og tag 3,000 pesos ang matag usa kanila alang sa unang batch sa 8,281 ka mga senior citizens gikan sa siyam ka mga barangay sa Osamis Nobyembre 26, 2024. Kini nga inisyatibo ang nagmalampuson tungod sa panagsuportahanay o pagpaningkamot sa national o local government officials nagpangunahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o House Speaker Representative Ferdinand Martin Gomez Romualdez nga nagtinguha sa paglingi o pagtabang sa tanang sektor sa komunidad ilabi na gayud sa mga senior citizens. Niya kita karong butaga dinhi nagakatapok bisan ginagmay lamang kini apan gikan gayud kini sa kasing-kasing nga gimugna sa atong national government, si BBM, si Presidente Bongbong Marcos, man usab sa tanang sakop sa Senado o sa House of Representatives. Grasya ni nga gihatag sa atong mga kadaguang nasyonal sa atong pinalangga nga Congressman Ando Waminal nga maogi nagpangulay follow-up dito sa kauluhan ubos usab sa pagdasig sa iyang amahan si Governor Henry S. Waminal. Ug dinhi sa siyudad sa Osamis walain ang atong gwapito nga mayor sa Mayor Henry F. Waminal Jr. Ang unang adlaw sa sukpin distribution gihimo sa 4 ka mga binyos. Diin si Vice Mayor Simplicia Bibineri ang nagrepresentar ni Mayor Indy ang nangulo niini. Kauban ang mga konsehali sa syudad, barangay officials, Department of Social Welfare and Development, kun DSWD Northern Mindanao ug City Social Welfare and Development Office kun CSWD workers. Ang nahisgutan nga sektor sa gobyerno nagtinabangay
kini aron masiguro nga madawat sa mga senior citizens ang ilang pensyon nga walay kakulian og puno sa suporta sa atong nasyonal ug local leaders. Ang unang adlaw sa sukpen payout distribution mukabat sa 2,456 out of 8,281 or 29.65% sa mga benepisyaryo sa Osamis City ang nakadawat sa ilang fourth quarter social pensions. Kini naglangkob sa barangay 50th District, San Roque, Santa Cruz, Baybay Triunfo, Carmen Annex, Katadman Manabay, Aguada, Malaubang ug barangay Tinago ang nakadawat sa ilang last quarter pensions. Kahinumduman kini nga programa kabahin sa inisyatibo sa gobyerno alang sa mga indigent nga senior citizens nga walay regular nga pinansyal nga kita, alang sa mga senior citizens nga dili makaadto sa binyo sa distribution tungod sa mga kakulian, ilabi na kadtong maglisod sa paglakaw. Ang matod pa dili angay nga mabalaka gumikan kay personal silang bisitahon sa mga kawani sa CSWD o DSWD aron mahatod ang ilang social pensions. Pinaagi sa mga programa nga susama niini nga maoy pangunang programa sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos masiguro sa lokal ug nasyonal nga panggobyerno nga mga senior citizens sa tibuok nasud lakip sa mga lulo ug lula sa atong syudad adunay pinansyal nga suportang madawat gikan sa gobyerno aron makapuyo sila nga adunay dignidad ug malinawon nga panghuna-huna. Ang distribusyon sa ikaapat nga quarter nga social pension nagpakita lamang sa padayon nga pagpaningkamot sa administrasyong Asenso Osamis katimbang ang DSWD sa pagpangulo ni Secretary Rex Gatchalian nga nagtinguha sa pag-atiman sa mga senior citizen sector pinaagi sa panaghiusa sa DSWD, CSWD personnel o lokal nga opisyal sa atong distrito, syudad o probinsya. Kini nga inisyatibo usa ka tin-aw nga ehemplo sa dedikasyon sa administrasyong Marcos o Guaminal family sa pagtukod og usa ka komunidad diin ang tanan labi na ang sektor sa mga katiguangan gipabilhan og suportado nga nagsunod sa mantra nga ang mga usamisnon ug ang mga misnamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Tiekson. Salamat Bernal. 8 batch sa Asenso Osamis Livestock Livelihood Assistance Program gipahigayon panginabuhian sa mga piwod sa gipandugon. Ania, si Leon Shumidario, alang sa mga detalye. Gipahigayon adlong Lunes, Nobyembre 25 ning tuiga sa Barangay Tabid Covered Court ang ikawalo nga batch sa Asenso Osamis Livestock Livelihood Assistance Program nga gipasugdahan sa lokal nga pangagamhanan sa Osamis City ilawom sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. Ang programa nagapod-apod og napulo ka piglets og sa kagatos nga manok ngadto sa 50 ka benepisyaryo nga mga person who use drugs kun paywods gikan sa Barangay Bungbong, Kabinti ug Tabid ingong tabang sa pagpalig-on sa ilang panginabuhian. Ang maong pag-apod-apod gipanguluhan ni Executive Consultant to the Mayor Attorney Sam Norman Puentes uban ang suporta ni Vice Mayor Simplicia Bibineri, mga konsyali sa syudad, City Health Officer 2 Dr. Maria Florilin Erog-Erog, City Veterinarian 4 Dr. Lordios Calyaw, City Anti-Drug Abuse Council Focal Person Paul Abtar Singh ug ang hipis kapulisan sa Dakbayan sa Osamis si Police Lieutenant Colonel Harvey Abillanusa. Ang maong inisyatiba kabahin sa pagsaulog sa Drug Abuse Prevention and Control kun DAPSI Week 2024 nga adunay tema nga prioritizing health-based approach in drug abuse prevention and control nga nagtinguha nga matabangan ang matag piwods sa mga nasangpit nga barangay nga makabalik sa ilang normal nga panginabuhi pinaagi sa mga livelihood programs. Matud pa ni City Anti-Drug Abuse Council Focal Person Paul Abtar Singh, ang maong programa usa ka epektibong pamaagi aron mapalig-on ang panginabuhian sa mga piwods nga nagtinguha sa pagpag-o o paglikay sa paggamit sa illegal nga droga. Ingon man kini usa ka dakong tabang sa pagpanguma o paghatag og dugang panginabuhi sa mga benepisyaryo. Dako kayo mi og kalipay tungod kay kamo ang recipient sa ikalima na panghatag sa livestock sustainability program. Maghatag ang atong LGU og mga kahayupan para nga inyong alimahan. Kining niya siya mao ni siya anak sa anak sa anak sa anak.
ikalima na ning hugna nga inyong nadawat. Sa niaging mga tuig nagsigi na tagpanghatag. And then kadtong atong mga recipient kaniadto ilang giuli sa gobyerno. Unya mauna ni karon ang among ipanghatag po ninyo para idugang og tabang sa inyong mga panginahanglanon. Dugang pasabot ni Focal Person Singh kabayan sa maong pang-apod-apod sa mga baktin ug manok sa matag piwods. Dili ni siya iawon, padaghanon usa ni siya. Pasanayon ninyo sa inyong baktin o kinsay makadawat sa baktin, paanakon ninyo sa kadaghan. Ang pangayoon ra gyud sa gobyerno usa ra gyud kabuok. Mora gyud na iuli namo. Hasta sa manok, muuli lang gyud mo. Ayaw og itari, ayaw og himua og litson dilitsi, padak-a in town. Gipahayag usab ni Atty. Sam Norman Puentes sa iyang mensahe nga ang maong programa gimugna og nagsugod ni kanhi Mayor sa Dakbayan si kan District Congressman Ando Waminal. Diin kini nagpakita nga ang mga nagkalain-laing sektor sa syudad mahatagan og igong pagtagad. Lisod kining butang pagabiyaan pero kamo nakakuha mo kusog sa inyong kaugalingon para magbag-o. Kini karong atong programa gipadayon na ni gikan pa ni sa panahon ni Mayor Ando karon kongresista nga kining Sustainable Livelihood Program na kuan lang ni namugna ra ning usa sa pinaka problema sa mga PWODs nga nakagraduar na kung unsay atong mapadangat diretso nga panginabuhi. Dugang pahimangno usab ni City Veterinarian for Dr. Lourdes Calyaw alang sa hustong pag-amuma sa maong kahayupan. Encourage ta mo nga naamoy manotice report na dayon ha. Kay naamantay ikatabang, naamantay mga tambal in kasog mga infection, natay antibiotic, in kasog na mga kakulangon, natay daghang mga supplements. Ang Asenso Osamis Livestock Livelihood Assistance Program usa ka pamaagi aron mapaligon ang panginabuhian sa mga PWODs ug hugot nga nagpakita sa tinudanay nga paningkamot sa lokal nga gangamahanan sa pagpauswag sa kahimtang sa mga sektor sa Dakbayan. Ako ni siyang padako panayunon ako ni parang makabalik ko sa ato ang gobyerno makabalik ko hatag. Tanaw nimo makatabang kani sa imong livelihood? Murag makatabang yun. Dagan kayong salamat ni Mayor hindi o ni Congressman Ando o ni Governor Henry Waminal Sr. Okay, dagang salamat. Ako buhion lagi sir kaya para lang sa kon ba among ibahin-bahin sa sunod, musunod. So makatabang pingan na mo. Panginabuyan katabang sir, katabang. Alang sa Osamis Today, ako si Leoncio Medallo. Salamat Leoncio. Asen sa Osamis Administration, gipaligon pa ang pangagamahanan sa mga kabaranggayan, komprehensibong barangay visitation, gipahigayon. Ang Good News ng report. Gipangunahan Executive Consultant ito Osamis City Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. Attorney Sam Norman Fuentes ang usa ka talagsaon nga inisyatiba nga naglakip sa tanang mga barangay sa Dakbayan. Usa ka komprehensibong visitation and consultation program sa Asenso Osamis Administration nga nagsiguro sa usa ka malukupon nga pamunuan ug nagdasig sa direkta nga panaglambigit tali sa mga opisyal sa Dakbayan ug sa mga sa mga kabaranggayan. Ang pagbisita ni Attorney Sam sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Dakbayan nagpahimutang sa usa ka direktang linya sa komunikasyon tali sa Asenso Osamis Administration ug sa mga kabaranggayan nga nagtugot sa lokal nga mga isyu ug mga kabalaka nga mapaabot sa mga barangay officials ngadto kang Mayor Indy ug uban pang city officials aron mahatagan sa tukma ug gikinahanglan nga aksyon. Pinaagi
Pinaagi niini nga consultation, aktibo nga nakig-uban ug nakigistorya si Attorney Sam sa mga lideres sa mga komunidad aron diha-diha nga masuta ang mga isyu nga nagkinahanglan sa dinaliang aksyon. Maatubang ang mga kababagan ug mga hagit ug mahatagan sa gikinahanglang solusyon nga magbenepisyo sa katawhan. So sa iyang mga pagbisita sa barangay, gipaabot sa executive consultant ang kaimportante sa lokal nga pamunuan nga mao ang pundasyon sa epektibong pangagamhanan. Pinaagi sa pagbisita, pakig-istorya ug pagpaminaw sa mga lideres sa mga barangayan na hatagan og tulay ang gintang itali sa mga polisiya ug sa aktwal nga gikinahanglan sa mga katawhan. Ang barangay visitation ug consultation ni Attorney Sam nagtuki usab sa daghang mga isyu gikan sa mga serbisyo nga naghatag kaayuhan sa katawhan ngadto na sa mga infrastructure projects ug uban pang mga serbisyo nga gikinahanglan sa mga usamisnon nga nauyon usab sa kinatibuk-an ug layug abot nga mga plano alang sa pag-asenso sa Ozamis City. Ang pakighimamat, pakigistorya ug pagpaminaw sa mga lideres sa barangay ug mga komunidad wala lamang nagtubag sa kasamtangang mga issue apan usab nagtukod sa usa ka lig-on nga pundasyon alang sa malungtaron nga paglambo ug pagtubo sa matag barangay sa Dakbayan. Mapasalamaton usab ang mga barangay leaders ni ini nga inisyatiba nga nagpunting sa kaimportante sa usa ka liderato nga bukas ug andam nga moatubang ug mohatag solusyon sa mga kabalaka sa katawhan. Ang barangay visitation and consultation sa Asenso Ozamis Administration pinaagi ni Attorney Sam Norman Fuentes nagpaligon sa relasyon tali sa lokal nga paggamhanan ug sa mga komunidad nga ilang gialagaran nga nagsiguro nga walay barangay nga mabiyaan sa hilisgutanan sa kalambuan. Gipasabot ni Attorney Sam nga kini nga inisyatiba usa ka tinuod nga pagpatuod sa pasalig sa Asenso Ozamis Administration nga maghimo sa usa ka participatory governance nga naghatag gahum sa lokal nga mga komunidad alang sa hiniusang pag-asenso. Ang komprehensibong visitation and consultation initiative gipahigayon sa tanang mga barangay sa Dakbayan uban ang mapaningkamot sa nagkauyon nga pagatubang ug pagtubag sa lokal nga mga panginahanglan alang sa mas lapad nga matumong sa padayon Asenso Ozamis kanunay Asenso Ozamis, usa ka programa alang sa mas inklusibo, mas sanungon, mas malukupon ug malungtaron nga pagdumala sa Dakbayan sa Ozamis. Happy sa kapulisan ang gipaniguro nga malinaw ng Dakbayan uban sa kooperasyon sa katawhan ug suporta sa Asenso Ozamis Administration. Aniya si Glenn Ray Luna alang sa mga detalye. Ang syudad sa Ozamis padayon nga nagatagamtam sa pagkamalinaw taliwa sa mga pipila ka mga insidente nga nahipatik sa kwerpos kapulisan. Subala ni Lieutenant Colonel Harvey Abellinosa ang hipis kapulisan sa Ozamis Civil Station atol sa usa ka press conference gipasabot niya nga ang kalinaw kausay sa syudad nagapabilin nga lig-on og kititungod sa aktibong suporta sa mga residente og sa kolaborasyon talis kapulisan og lokal na paggamhanan. Ang Ozamis City Police Station ang Ozamis City is generally peaceful. Peaceful ta dire. Kanang mga istorya nga na malik na sila, we will take the challenge. I-testing lang ninyo balik dire kay para makita na to ug unsay may tabo sa inyo. But for me, ang Ozamis City is very peaceful. And I hope ang mga tao pod nga naminaw karon, if ever naamoy mga informations or if ever naamoy mga reports nga or naabay nahitabo ninyo, I encourage them to report on time. Dili na nato paugmaan kay mas lisod sulbaron ang kaso kung ato pang paugmaan ay hapata mag-report kung daghan na malimtan na dili na fresh sa imuhang una-una. So kanta lang sir, please, if ever na mo yung mga krimen nga inyong na-witness or kamo mismo ang biktima, I would like to encourage you na please report it to the police in a
kanang proper and then kanang pas-pas nga pag-report para dali ra nato masulbad. Ang mga insidente nga natala naglakip sa pipila ka mga minor nga mga kaso ang maayong nga peace and order sa syudad tungod usaba sa nagpadayon nga suporta sa mga katawhan pinaagi silang aktibo nga pag-report sa mga kalapasan o kriminalidad sa ilang mga lugar. Gipasalamatan usab ni Police Lieutenant Colonel Abellanosa ang katawhan sa syudad alang sa ilang pagsalig og kooperasyon sa kapulisan. Ang kapulisan sa Ozamis nagpadayon sa ilang mga kampanya batok sa illegal nga droga, sugal ug uban pang krimen gamit ang mga modernong pamaagi sa teknolohiya sama sa paggamit sa mga high definition CCTV cameras ubos sa one command system sa Asenso Ozamis Administration. Mas dali na ang pagsulbad sa mga insidente o paglikay sa mga dagkong krimen. Dugang pagisgutan ni Police Lieutenant Colonel Abellanosa ang ilang determinasyon nga mapadayon ang kalinaw pinaagi sa pagpatuman sa mga preventive measures. Lakip na ang mas lig-on nga presensya sa kapulisan sa mga nag-unang lugar ug ang padayon nga edukasyon alang sa publiko bahin sa pagsunod sa balaod. Ang administrasyon sa kapulisan sa Ozamis naningkamot nga mapalambo pa ang ilang mga serbisyo ug magpabilin na nga kasaligan aron nga masiguro ang kalinaw kahusay sa syudad alang sa tanang katawhan inubanan sa pag-abag sa Asenso Ozamis Administration ubo sa pagpangulo ni Mayor Indy Wominao Jr. Kinsa nagtan-aw nga usa sa mga priority sa syudad mao ang peace and order. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenn Ray Ruluna. Salamat Glenn. Asen sa Ozamis Schools Christmas Carol ug solo singing contest 2024 magsugod na kasaulugan sa Pasko mas gipabibo pinaagi sa musika ug mga papremyo. Ani ang mga detalye. Sa regular session sa sangguniang panungsod sa dakbayan sa Ozamis Bag-uhay pa lamang, nihatag update si Ozamis City Councilor Dinky Suizo kabahin sa umaabot nga Asen sa Ozamis Schools Christmas Carol Competition o Solo Singing Contest 2024. Ngay pahigayon sa Asen sa Ozamis Wellness Park, sulod sa upat ka mga Sabado, Nobyembre 30, Disyembre 7, Disyembre 14 ug Disyembre 21, 2024. Ang maong kalihukan maghatag og oportunidad sa mga Ozamisnon nga maipakita ang ilang talento sa musika ug pagkanta. Ang competition naglangkob sa duha ka mga kategorya. Ang Open Solo Singing Contest nga bukas alang sa tanang edad ug sa mga residente sa dakbayan ug ang Group Caroling Contest nga maglangkob sa 20 hangtod sa 30 ka mga miyembro matag grupo ug mamahimong salmutan sa mga secondary schools ug mga lumulupyo sa dakbayan. This morning we had a meeting with the schools and the competition will be solo competition as well as choral group competition. For the choral group, they will be singing Christmas carols, and for the solo, they will be singing their selected song, but they will be singing on the finals night, which is the 4th Saturday, December 21. Ang mga mananaog sa solo category mamahimong makadawat og premyo nga 15,000 pesos samtang adunay 30,000 pesos alang sa mga mananaog sa group category uban sa consolation prizes alang sa mga non-winning participants. Ang maong kalihukan maghatag og dakong epekto sa lokal nga kultura pinaagi sa panaghiusa sa matag komunidad ug kolaborasyon sa mga Ozamisnon. Dugang impormasyon, Nobyembre 28, 2024, mao ang katapusang adlaw sa registration alang sa mga contestants. Sa Open Solo Singing Competition, samtang ang mga participants sa Group Caroling Contest, kinahanglang musumite sa ilang inapiling kanta 5 ka adlaw sa dili pa ang gitakdang petsa sa kompetisyon.
ang pagparehistro alang sa maong kalihukan pagahimuon sa Ozames City Tourism Office nga anaa mahimutang sa Ozames City, Kota Fort. Ang mga contestants mamahimo lamang mupili og tradisyonal o modernong Christmas carols sa Tagalog o Bisaya lamang. Ginadili ang orihinal nga komposisyon. Sumala pa ni Konsehal Dinky Suizo. This coming November 30, Saturday, we are invited for a open solo competition because the schools wanted to have their competition on the second Saturday, which is December 7, because of the preparation, and most of the schools are on their breaks right now, so they cannot enjoin all the students to participate in the choral competition for the practices. So we decided that this Saturday, there will be 20 participants for the open solo competition. And for December 7, there will be 9 competing schools for the choral group competition. Ang Asenso Ozames Schools Christmas Carol Competition ug Solo Singing Contest usa ka dakong oportunidad nga gimugna sa lokal nga pagamhanan sa syudad. Ubos sa aktibong pagdumala ni Ozames City Mayor Attorney Henry F. Womenal Jr. ug sa pakigtambayayong sa mga sakop sa konseho aron mahatagan ug kahigayunan ng mga Ozamisnon nga ipakita ang ilang talento sa pag-awit ug mabati ang diwa sa Kapaskuhan ug mapausog pa ang turismo sa dakbayan sa Ozames. Mga programa sa Asenso Ozames Administration nagpakita sa tinuod nga pagserbisyo sa mga lideres sa dakbayan pamatud sa paningkamot nga ang matag pamilyang nanginahanglan makadawat sa gikinahanglang tabang. Si Mary Ann Lumapas alang sa report. Sa matag higayon, dili malikayan nga adunay nagkalain-laing problema o emerhensya nga kalit mudangat sa atong kinabuhi. Ang mas makapalisod niini kung walay igong pundo nga magamit aron masulbad kini nga emerhensya nga mahimong hinungdan sa dugang kalisod nga sa gubangon sa matag pamilya. Usa ka inahan nga si Ginang Maricel Icong, 33 anyos, ang midangop sa Asenso Ozames Administration aron mangayo og medical assistance para sa hospital bill siyang anak nga si Maria Sabadesto, 10 anyos, nga na-confine sa St. Joseph Hospital tungod sa acute gastritis with moderate dehydration. Emosyonal nga misaysay si Ginang Maricel lumulupyo sa Tinago, Ozames City nga dili lalim ang kahadlok o kaguol ang iyang gibati samtang nagtan-aw sa kondisyon sa iyang anak. Hilabi na kay kaniadto na matya na kini og usa ka anak tungod sa sakit nga dengue. Niini daling kabalaka ang bation ni Ginang Maricel sa dihang iyang masayran nga adunay bation nga sakit ang iyang anak. Hinungdan nga gidali niya pagdala sa tambalanan ang iyang anak nga si Maria aron malikayan ang susama nga trahedya. Ang Asenso Ozames Hospitalization usa ka programa nga gimugna aron matabangan ang mga Ozamisnon nga walay igong pinansyal sa pagbayad sa ilang hospital bill sa panahon nga adunay mga hospital nga miyembro sa ilang pamilya. Kini nagtumong nga ang mga katawhan sa dakbayan sa Ozames matabangan sa ilang gikinahanglan nga medical assistance aron usab dili na sila mabalaka kung asa makapangita og suporta pangbayad sa ilang hospital bills. Mangayo may kuan medical assistance sa hospital bills sa akong anak. Na-admit siya karon sa St. Joseph dayon. Kuan siya acute gastritis o moderate dehydration. 10 years old. Upat. Pero namatyan ako isa ka anak. Matod pa ni Ginang Icong, igo ra alang sa pangadlaw-adlaw nga gastuon ang kita sa iyang bana isip usa ka Shopee rider. Hinungdan nga dako kaayo ang iyang kabalaka kung asa makakuha og kwarta aron mabayran ang excess bill sa hospital siyang anak nga mikabat sa 21,257 pesos. 21,200 kapi man akong kuan kanang excess ako ang bill na zero balance jud akong kuan na jud bill ako. Emosyonal nga gipadangat ni Ginang Maricel ang iyang kinasingkasing nga pasalamat kang Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal ug Mayor Attorney Andy Wominal tungod sa mga programang sama sa Asenso Ozames Hospitalization ug funeral services nga dakong tabang sa mga katawhan nga nagkinahanglan og pinansyal nga suporta. Dako jud kay tabang gikan sa mga tambal, sa tanan, mga hospital bill, financial, dako jud kay makatabang pasalamat jud kay ko nila ni
Congressman Ando, Governor Henry, o ni labi na gyud ni Mayor Indy. Pasalamat jud kay ko nila nga nagmugna ani nga programa. Salamat jud kayo. Dako jud og kalahian mas nagka-develop gyud ang Osamis gyud tungod aning ilahang gipang tukod nga mga proyekto. Salamat jud kayo. Salamat kayo. Ang mga programa nga gitagana sa Asinso Osamis Administration nagpakita sa tinuod nga pagserbisyo sa mga lideri sa dakbayan ug usa ka pamatuod sa ilang paningkamot nga masiguro nga ang matag pamilya nga nagkinahanglan og tabang sa pinansyal nga aspeto sa panahon sa emerhensya makadawat og igong suporta nga makahatag og kalipay ug kahupayan sa matag Osamisnon. Alang sa Osamis Today, ako si Mary Ann Lumapas. Salamatan. Ang Osamis Rihatod kanato yung serbisyo publiko sa Asenso Osamis News Channel ubos sa pagdumala sa Asenso Osamis Administration pinaagi ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wominal Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages kung Ando Wominal, Attorney Indy Wominal ug Asenso Osamis News Channel, and please subscribe to the official AONC YouTube channel diin makita usab ninyo nga naka-stream live ang mga programa sa AONC. And yes, Osamis Today is also on replay sa DXHP-FM 90.7 Bay Radio. Sa ngalan sa kinibukang AONC team, Leon Chamidalio, Bernal Texon, Adoni D. Sena, June Purgatorio, ara sa Carpio Kim Tangarong, Macchul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Ann Lumapas, Xander Dalid ug si Glenn Ray Rolduna sa Misamis News Network. Ako si Dazil Humuatikson. Daghang salamat. Padayon Asenso Osamis, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental.